Hi, Pastor. Kibaw ka pastor, nami sa layo karon. Nag-unaon namig lakaw. Kay Sa- kibaw ko nga mulakaw ka kami, Pagdali, una uy. na lamig lakaw. Dali, magsugod Nami na. sa layo kay nga Ayaw lugar. ba? Hi, Pastor. Maghimo mi gamay nga video pastor para sa imo. Ani, Pastor. Ngirahan, Gamay lang. mag-isod man mig sugod, pero among sugdan sa pagpasalamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, nga imong gipagamit sa among angan sa FBC Buhisan. Salamat kay Pastor nga dili lang ka amo ang nahimo nga pastor, kun dili nahimo pud ka namo nga friend, family, gitreat na gid ka namo as family. Salamat kaayo sa imong pagpahimangno sa amua, sa imong pagtudlo sa amua. Salamat kay Pastor nga sa imong pag-remind always sa mga butang nga usahay amo nga malimtan, labi na ang pagpahimaya sa Ginoo. Salamat kaayo labi na gyud sa pasensya nga imuhang gihatag o giumol sa imong kaugalingon para dili ka mairita sa amua, sa among mga usahay nga dili na gyud maayo nga mga response, mga binuhatan. Salamat kayo dako sa Ginoo nga dako pud kaayo ang imong paghigugma sa imuha nga gihatag sa Ginoo sa imuha nga pag tingan ana pagduma diri sa FBC Buhisan kay dili jud lalim, kakita mi unsa ka struggle sa una, financially, emotionally. Kami ang nakakita diha sa imong balay sa una. Mingaon mi nimo pastor, pero at the same time malipayon mi nga musugod na pud ka og lain nga lugar, pagpahimaya sa Ginoo, especially pag-build sa iyang kingdom. Inahi pastor. I know nga dili sayon ang imong pag-atubangon magsugod ka sa uno, pero maori gid ni ang among encourage sa imuha. Ang Ginoo magauban ra gid sa imuha pastor. Kay Baumi nga gihatag ni sa Ginoo sa imuha tungod kay kaya kaya gani minimo nga gihandol, kaya gani nimo gigunitan ang FBC Buhisan maski unsa ka bukid, unsa ka lisod sa panginabuhian sa mao nga lugar, kaya ra sad nimo karon, kaya nimo kay nagaingon man ang Ginoo nga magauban siya. Salamat kay pastor sa imong God bless you. Mag-bless ang Ginoo sa imuha ug gikan ni sa among pamilya nang munihin, mingaon mi nimo, Tinod na pastor. love ka namo ug dili man ka namo malimtan kay gi-treat na ka namo nga as family. Amping didto, ampingi imong health, ga-pray mi nimo especially sa imong panglawas kay dili sayon ang Manila, abog, crowded, pero dira, maanad ra ka. Salamat sa imong kinabuhi. We love you. Pastor. Amping. Pastor kanang ako ba kanang kasi gamay lang nga time bitaw nga maka-video sa imuha, imong video. Salamat jud ko sa imuha kay dako jud ka o kay mo sa ako ang kaluwasan bitaw kanang. Ug wala pa ka pastor, siguro dili siguro maluwas kay bawo gid siguro ang uban nga ikaw nga isip dili taga diri ba nya gigamit ka sa Ginoo para ang kaluwasan maabot sa akong nga pamilya tungod nimo gigamit ka sa Ginoo. So kay bawo ko nga bisan na pa si mong nahuna karon og ang uban na kay bawo nga gibuhat nimong tanan sa una kanang para maduol ka sa mua, magadto ka sa may chikos, mukaon gani kag kwaknit gani para lang nga makajam ka sa ako, makajam ka mo nila Julius. Una pasalamat ko sa imuha nga naagid ka ba kanang ginasend jud ka sa Ginoo bitaw diri sa Brisan para gyud bitaw nga sama namo sama sa uban mo iglunan rin nakabaton gyud og kaluwasan kaya sa Ginoo gumikan sa imuha. So dili niya kun dili naggrow pod daghan man ang ni-grow gyud tungod sa imuha. Nya salamat po sa imong mga pagtudlo, sa imong mga pagbadlong. Na-appreciate gina namo tanan sa
sa una dili na mo makita bitaw ng ana, di na mo ma-appreciate gid maayo, pero sa karon nga time nga kanang nanabitay schedule nga mohawa na ka, diha bitaw na kita na mo nga na-appreciate gid na mo tinuod gid niya. Grabe gid ang imong sakripisyo diri sa buhisan. Grabe ang sakripisyo sa matag pamilya nya. Sige lang pastor, kanang tuguti lang ang panahon, tuguti lang ang Ginoo nga mag-send nimo na sa tilain nga lugar. Tuguti lang kay bawo kung Ginoo mag-auban si mo ha. Ay, pram. Nya mag-pray lang ta. Pray mi sa imuha. Kay bawo ko nga mag-pray sad ka sa mo ati. Jugo mo tuo nga di kampay mo na kay kanunay na nimo ginahimo. And then sa imo nga paglakaw, Ano siya maglakaw? or sa imo nga pagadto sa lain nga lugar ba to kay butang sa Ginoo sa Manila. Balag Tagalog na ka dito, pastor. Balik lang gid dire. Balik nimo Bisaya lang gid gihapon. Sagdayan ng Tagalog, mag-Tagalog na ka dito. Ug mari ka dire, adjust ka. Ikaw yung mag-adjust, mag-Bisaya ka. Nya sa dili pa mahuman among video na ako yung usa ka butang. Ako ang ipaybaw or ako ang isulti. Kana bitaw sa imo nga pagkatao bitaw nga. Di ako nakadaig si mo gyud pa kayo. Nakadaig gyud pa guys mo. Then dili lang kay nakadaig, kun dili nakakuha jud og dako jud nga pagtulunan sa imo. Kana bitaw sa imo nga pagkatao pastor kanang dili ka kabalo mamakak ba. Mao gina siya signature nimo diri sa kuha. Nga akong nasaksihan, ako na pamatud-an. Dili jud ka kabalo mamakak, dili ka mo saksi og bakak, dili ka mo tabon sa bakak para lang mahimong nindot. So salamat ana pastor ha, salamat gid ana nga kanang imong gipakita bito sa kuha. Siguro ang uban nakakita sila na, pero sa ingon ako wala na appreciate. Kay karon na appreciate nga mulakaw na ka or mularga kag lain lugar. So muna salamat pastor. Dili jud ka na malimtan. Siyempre di jud ka magalimtan. Mura man tang namilit ani no. Pero bitaw pastor, dili ka malimtan sa FBC Buhisan. Ikaw gid ang gibutang sa Ginoo diri para matukod ang FBC Buhisan. Then ikaw sad ang gibutang sa Ginoo para ang mga tao diri sa hinay-hinay magkadaghan gud ang mga naluwas. So salamat pastor. Sa Dios lang gyapon ang himaya pastor sa karon nga desisyon. So magkuhan mo dito pastor, magpakaayo gyapon mo dito kay bago ang Ginoo mag-uban sa inyo. So salamat sa time, napo gid ka sobra ka na po katuig nga na diri nagatiman sa moha. Salamat sa mga pasensya, salamat sa mga pagpailob nimo, salamat sa pag-adjust nimo, ikaw nag-adjust. Kay bago ko nga makakaon-kaon sa gusto nimo unta nga makaon, pero pag diri sa buhisan, limited ang imong kaon, limited ang mga sudan. Pero imong giantos tungod kay gipili nimo nga mag-alagad ka sa Ginoo. So diha ka gibutang sa Ginoo, wala ka nagpili kung unsa ang mga suporta nga imong madawat, dili ingon ana kadaghan, dili ingon ana kabungga, pero imo ka na nga giagwanta, imo nga giantos para sa mo. So appreciated gina namo tanan pastor, salamat jud kayo. Sa tanan pastor, ang Dios ang yapon mahimaya sa kanang nga desisyon, sa kanang nga calling sa imo ha. Ato lang yapon ihimaya, ibalik ang dungog himaya sa Ginoo. Pastor, salamat. Di lang taman pastor, napay daghan mo tayo isulti, pero taas na ang video, dili na ni masend kay pangayoon ni Ma'am Uba. Salamat. Salamat pastor. Okay. Adlaw kaninyong tanan. Maayong adlaw pastor. Salamat na imi sa mga salamat na imi karon sa Ginoo nga sa kaayo labi na gyud sa kinabuhi nimo pastor. Salamat mi sa Ginoo, ako lay unahan. Salamat mi sa Ginoo nga nahimo kong Kristohanon. Ako nagtuo pastor ba nga atong sa time nga di pa ko Kristohanon ya, gamay pa kay kag lawas niya, magbasket-basket kaniya sa basketan niya. Kanang mutan-aw ko nimo niya ako magtuo nga pastor day ka niya, manamiid ko nimo ba. Nya pag dinhan nga nahimo kong Kristohanon diyan ako kay bawo nga pastor day ka. Pero salamat ko sa Ginoo sa imong pagpagamit sa imong kinabuhi. Kanang daghan ang mga memory jud para sa imuha sa time ato nga pag Bible study ka sa mua sa ato sa church nga daghan ang mga ministry. Salamat ko sa Ginoo sa imong pagpagamit, pero dili jud ka dinhi kalimot pastor, dinhi dapita kay dinhi man ka namin niyo, dinhi ka kakaon og baki aw kanang kuan kanang
kwaknit. Oh, dinhi ka kakaon og takleng. Nya ingon anak, daghan kag mga mineral niya karon diri pug kakakaon ra og mais. Anak pastor, pero una namong pasalamatan jud ang grasya sa kaluwasan labi na gyud nga nahimo ka namo nga igsuon diha sa Ginoo. Nya karon kay 11 years na ka, so pili lang ka nga mo kuan, mulakaw na pud ka ngadto sa Manila, ang amo alang jud nga kuan sa imuha nga be strong in the Lord ra gyud. Padayon nga magmalig-on diha sa pagsalig diha sa Ginoo. Bisan unsa nga mga pagsulay nga moabot labi na gyud sa inyo gyud nga pamilya kanang padayon lang gyud ka nga maga-encourage jud sa tanan sama sa imuha nga gibuhat ini sa una sa amoa nga nag-agak kay daghan nga panahon pastor nga kanang nga maghilak ka nga mag-ampo para sa amoa kami nga mga igsuon mo dinhi sa buhisan, maghilak ka unya magkanta ka nga ikaw ra usa nasa balay nya kan ako nung nga magkanta ka kay kanang kagul-anan nimo ba unya daghan jud nga nagpabadlong mi sa imuha ni abot nga nito nga prayer meeting ikaw ra jud usa wala jud taw ni chat na lang ka sa GC nga asa na mo kanang nagkuan ka nga asa na mi pero wala gyapon ka ni surrender sa pag-ampo para sa amoa bisan sa among pagka mga gahig ulo nga mga member. Ya, salamat man sa tanan nga imong gikuan diri dapita dinhi ka nakasal nya. Dinhi sa kanaka-anak ingon anak. Salamat mi anak sa Ginoo nya. Sa tanan ako ra gyud ibalik diya sa Ginoo. God to be the glory niya. Akong ihatag ni Kuya nimo Junjun. Salamat may adlaw de pastor nga salamat yod sa kinabuhi nimo pastor nga imo ging gipagamit de sa Ginoo. Salamat iko nang dako sa Ginoo kay labi na gid sa paggiya nimo sa mua sa matag usa labi na gid sa kuha Ginoo. Salamat pastor kay kanunay ka nga naa sa mua naga-remind ba sa matag usa sa mua nga nagatudlo gid sa pulong sa Ginoo pag-encourage sa kuha labi na gid sa mua sa matag usa gid Ginoo. Salamat gid anak pastor kay naa gid ka nga kanunay nagagiya sa amo agyan labi na gid sa kuha pagka leader. Salamat iko Ginoo sa pastor, salamat iko pastor labi na gid sa imo kong gihimong song leader bisan di ko kamao sa paningog pero naa ka gapadayon yapon ka pagtudlo sa kuha way ko malimot anak pastor. Og salamat yun kay misabot rasad ka nga wala na kong makahimong song leader pastor. Salamat yun anak pastor nga sa imo gyud pagsabot sa kuha. Og salamat ko pastor sa una na wala pa ko nahimong Kristohanon. Sa una gamay pa ka ba nagtuo ko nga dili ka pastor pero diha nakaibaw ko nga pastor ka. Bisa kay kanako akong una-una nga dili ka mahadlok mamatay kay pastor ka pero gibati siya kay kahadlok ba nga bisag pastor ka. Salamat ko ana sa grasya sa Gid sa kaluwasan. Salamat gyud sa mga pag-ampo gyud sa mga kaigsuonan ba nga makabaton gid ko sa grasya sa kaluwasan. Mabangko mo pe. Salamat gyud pastor sa imong kinabuhi nga imong gipagamit bitaw. Og kuan gid pastor padayon lang gyud sa imuhang pagkuan sa mga sa pulong gyud sa Ginoo labi na gyud sa madto na ka sa Manila padayon lang gyud pagtudlo sa kamatuoran gyud para sa mga katawhan nga makabaton sa sila o maka kuan angkon sa gasa sa Dios nga dapat gid ipaabot sa matag usa sa tuwa kana rasad God to build the glory. Halang ni pabili nimo pastor nga ang pulong puyo jud nga makalimtan pero ang pulong nga among gibuhian, ang pulong nga karon nga among gikuanan pwede ra makalimtan pero ang pulong sa Ginoo mo dili jud nga makalimtan. Mao jud ni ang pinakakuan jud nga among padani mo diri sa 2 Timothy chapter 4
verse 2 niingon diri ang pulong sa Ginoo. Pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa Dios, sa mensahe sa tanang panahon gayud. Daniha, badlunga ug dasiga ug tudloi uban sa pagpailog ang mga tao. So, ingon na pastor nga kinahanglan jud nga magwali gyud ay kanunay sa mensahe sa Ginoo sa tanang panahon gayud. Nga ingon pa gyud ni rin. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi uban sa pagpailog ang mga tao. Oh, thank you. God bless pastor. Pag-ayo-ayo mo kauban sa imong pamilya sa imong paglakaw. Bye-bye. Bye-bye. Mayang udto, Pastor. Una, sa gidugayon sa imong pagserbisyo dili sa buhisan, almost 11 years. Salamat gid, Pastor, sa imong presensya, sa imong pasensya, ug sa imong pagpailob yun. Kaya ako, nagdispensa lang sad ko kay kuan ko, kanang tatay to ko sa ninyo dili sa church. Kaya ako may pinakatiguang, pero dili ko perfect. Salamat good pastor sa imong pagpaubos, pagpailob, ug pagpugong sa imong kaugalingon. O karon plano na ka nga ato na kag Manila. Pastor, di ni mo madala ang mga hindrance nimo sa imong pag dala namo dire. Na unta nga ang kadasig kamaya imong man kalipay madala nimo ato sa lain nga lugar. May numduman nimo kami bisag ingon mi ini ako po ingon ko ini mahal pa kanako pastor. Ampo ko nga God bless din sa imuha nga ministry pagpadayon dito labi na pagdala sa mensahe ngadto sa mga katawhan po dito. Ampo ko nga iyahan di ka sa imong sa balaang espiritu mo magpuno kanimo. Ampo lang sad ko pastor nga dili lang kay karon nga larga ka na di ka na namo makita kung dili sa uban pang mga adlaw magka meet lang gyapon ta pastor asa imong mga gisakopan diri sa sitio ng uban sa atong pinagtigom po diri sa simbahan. Ampo ko nga dili nimo ikalimtan kining tanan among pagday ug pag hatag o kusog adlaw-adlaw pod nga dili kami may salaag o pagpahinumdum na mo adlaw-adlaw o pahimangno sa mga balaang pulong gikan sa Ginoo. Salamat gid lang pastor og ampo ko nga good health kaninyo nga tanan uban sa imong pamilya. O natuta makatagan nimo ang imong giadtuan nga dili unta nga mapunta ka sa mga kasubanan kundi kadasig kamaya ang imong mangkon. O kadala pastor manalay akong isulti nimo. Daghang salamat mayong hapon. Mayong buntag mo diha pastor. Nalang ko gamay nga mensahe para dili sad minimo malimtan. Na ako sa 2 Timothy chapter 2 verse 15. Ingon dere, paning kamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo. Ingon nga halad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. Kanila ako ipabaw ni mga mensahe pastor. Kay sa ako amang go dinhi nakita dinhi sa buhisan jud medyo dugay-dugay na gyud ta nagkaila gikan sa imong pagsugod hangtod karon naagi hapon ko nakita gyud sa imong mga binuhatan ba. Sa sugod murag medyo dili kay ta suod
Kay daghan kay tag mga nagian gyud ba. Pero sa ngadto-ngadto nakadugay nakita nako ang dako jud kay ang kasaban sa imong kinabuhi. Labi na gyud nga nanakay asawa. Like, kaduha dinhi sad ka nakakita og katimbang nimo nga mao si Ma'am Karen. Dako sad kayong natabang ni Ma'am Karen sa imong kinabuhi gyud nga naagi ka usaban jud nga sa una kasabot ko nga dili jud ka makarelate namo kay single pa man ka ato nga time, pero karon nga nahimo na kang usa ka amahan, nanay asawa, nanay anak, nakarelate na gyud ka namo nga dili day gyud sayon ang kinabuhi nga kanang pamilyado ba, pero karon nakarelate na pud ka namo. Salamat ko na sa Ginoo kay nanagay ka ng changes imong kinabuhi. Dako na gyud kay kausaban ba sa ako gyud nga naobserbahan sa imuha nya medyo mag-goal man mi nga mawala na ka diri, pero mas malipay sad mi nga kanang mulakaw ka kay napasabot na nga doon na purpose ang Ginoo nga doon na pay dako yung gay mga butang nga gusto gid ipabuhat sa imuha. Kay para sa ako ang ministry kay dili siya sayon lisod jud siya, pero tungod kay naa kay Ginoo kibalo ko nga ang tanan mapahimutang ra gihapon ang tanan og madaog ra gihapon na nimo tungod kay naa man ang Ginoo naguban kanunay sa imuha. Siguro daghan pa man jud kayong butang dapat namo pasalamatan sa Ginoo. Labi na nga imong kinabuhi gyud. So, taas naman sad kaayo, daghan pa kong mga kauban nga gusto pa gyud nga na sila ipaabot para sa imuha. Dinhi lang kukuto. Basta ako lang gyud nga ikaw magpadayon gyud ka sa imuha nga pagka sulugoon diha sa Ginoo jud. Bisan asa ka madala gyud nimo ang iyang pulong ug imong pag gyud mapalapdan gyud. Dinhi lang kukuto pastor ay kay tingali niya maghailak ako. Sige, bye-bye. Nana? Manaway! Ganihara. Hi, Pastor! Lisod man nagawaway ni Pastor. Bitaw, Pastor. Kay salamat sa 11 years nga imong pagserbisyo sa amo adiri. Dako kayong tabang ang imong pag matinumanon diha sa Ginoo nga na-bless jud ko akong pamilya. Nakailami sa Ginoo ug nalig-on ang among pagtuo tungod sa imong tabang. Pastor, akong pag-ampo nga sa gihapon sa imong pagpadayon sa ministry, ang Ginoo magapanalangin kanimo ug sa imong tibok pamilya. Mingawon gani ko nimo kay mo chat ra ko ha. Mingawon ko sa imong mga ngisi nga baka kaayo. Salamat gid Pastor sa imong gugma nga rika namo og pinangga pud ka nako Pastor. Giisip pud ka nga usa na parte na sa akong pamilya. Salamat jud kayo Pastor, daghang salamat. God bless you. Hello Pas. Salamat kayo sa imong time diri sa buhisan nga imong gi-spend sa imong pagpagamit diri sa Ginoo. Salamat kayo kay wala ka mag-give up bisan sa imong kalisod sa imong struggles. Salamat yun kay nagpadayon gid ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Imong gibarugan, imong pagtugma diya sa yaha, naisip sa ka pastor na naging blessing ka diri sa amo. Salamat kayo kay nagbiya ka sa amo nindot pud nga mga pahinumdom sa pulong sa Ginoo. And I hope nga sa imong pagstay sa Manila o sa family, mas gamiton pa ka sa Ginoo. And we're looking forward gyud na makita pa ka namo sa puhon sa ministry man or sa bisang unsang paagi. So, welcome gyapon ka diri sa amo anytime kung mari ka diri. Naot nga di minimo malimtan. Sige. Hello Pastor. Salamat sa dedication ni Pastor. Kita gyud na namo ba kay permi gyud ka number 1 nga maabot sa church.
Salamat sad sa dedication gid nimo sa pag-allocate nimo og time para sa pag-prepare nimo sa message. Salamat po sa zeal nimo sa imong pagwali. Palingod gyud hantod sa ano. And another mission field na po, Pastor. Na nga challenge. Nag-aampo gid mi nga magbadaogan ka dito, Pastor. Know that it is the Lord nga mo ay nagtawag sa imuha diha padapit sa Manila. Take courage, Pastor, and confidence diha sa balaan nga Espiritu gyud nga mo ay nagagiya sa imuha. Forever gyud na namo nga ang kuno, Pastor, nga naging pastor ka namo. If unsa man, Pastor, balik ra diri Nagibisan nga andam mo dawat sa imuha, but not with the fights, no? Ang kamot gyud dito, Pastor, tiglang naman sila Karen ug Z nga mo ay mo comfort nimo at the end of the day. Salig kami sa Ginoo, Pastor, nga faithful man sa itong mga igsoon nato dito sa Manila, no? I hope nga mo grow gyud ka dito, Pastor, and bisita pod mi diri. Mo nang giingon nga naglambod na gyud ato ang mga tinay, Pastor. Kung itulid ang tinay, Pastor, bisan unsa pa kalayo ang abtan, igsubay sa punuan, makita gyud nga at some point naglambod atong mga bituka. Tagalog na, ha? Part and bits sa kuang pagkaila, pagtahod sa Ginoo. Gumikan gyud sa imo, Pastor, and forever ko nga grateful ana. Sige na, Pastor, see you around. Kung dili man diri, kabalo man ta asa ta patulong sa tiilan sa atong mahal dito sa ngayon. Fighting, Pastor. Alright. Hello, Team Iran! Hi guys! So, ako sa Team Iran, salamat kayo sa inyong kaayo, sa naging blessings mo sa ako personally. Salamat sa mga memories, sa mga katawa, sa mga unexpected nga laag, o sa pag-welcome sa mo sa inyong nga new nga balay. I hope sa inyong nga new journey kay magmalampuson mo o magmalipayon sa kanunay. God bless sa inyo ha guys. I love you all. Thank you Team Iran, especially Pastor Harold sa mga laag na unexpected kanang mga movie house. Thank you so much. Naka-script. So, hello Team Iran. So, first of all, I want to say thank you sa atong Ginoo. Thank you kay gamit mo sa Ginoo to teach us about His words. Thank you for being part of our life. Thank you sa paghatag og presensya sa mga young people and also sa FBC Buhisan family. And we will miss you guys. Mingawon mi sa mga fellowship with you. Thank you for all your prayers for us. Kita-kita tapohon. We pray for your safety and good health. Amping mo kanunay o enjoy your new journey sa Manila. Bye guys! Hello, Pastor Harold. Okay, asan ko mag-start? Okay. Okay, for me, for me, kay kanang papa ang papa sa ako apa, like papa ako ang pagtanaw gini sa imo ha. Kay siguro tungod kay kanang dili jud ingon ba nga kanang magkujin sa akong parents there sa church, yun na like mga papa, pero wala gani emptiness nga feeling kay isa ka sa mga tao nga nag-feel in ana nga aspects sa ako ang life. And then although dili ta ingana ka dugay na jud kaayo nga nagkaila pila ka years, pero through the kanang time ba nga nagkuyog ta sa ako nga sa ganing sa ako nga Christian journey ba, kay grateful ko sa Ginoo nga isa ka sa mga tao nga iyang gigamit nga mas makaila ko niya. Samot natong isa ka sa naging mentor sa amo aba sa mga panahon nga kanang murag wala na ganilain, and then thankful ka ni step up ka, although short time man jud siya, short timer to, pero kanang daghan kog na learn nga sa imuha, especially sa imuha nga paglakaw nga sa Ginoo ba imo makita jud namo ang nag-grow jud ka
as kanang anak jud sa Ginoo. And then I hope na kanang padayon ka sa pagserbisyo man sa Ginoo, and excited me kung unsa ka nga Pastor Harold ang makita after sa Pamanila. Ito siya. God bless and padayon. Fighting! Hello, Pastor Harold. So, pasalamaton jud mi sa imong life nga naging blessing jud sa kadaghanan, especially diri sa FBC Buhisan. And personally, mapasalamaton jud ko kay not only na kay heart sa ministry, sa church, and sa pag-Bible study, pero naapod kay heart to connect sa mga youth. Know that you've helped us grow in our faith. And salamat sa imong 11 years nga pagserbisyo diri sa FBC Buhisan. 11 years na day ka. Ako kay wala pa. Vital, your presence will be deeply missed. Mingawan jud nimo, Pastor. But know that ang imong gipang tudlo sa mo are your teachings. God's word will remain in our hearts. May God continually bless you and guide you in all that you do. Alright, thank you. Hi Pastor, una sa tanan Pastor, salamat sa imong kayo diri sa imong kinabuhi. Dili lang ka usa ka leader sa mua Pastor, but usa ka nga nahimong usa ka maayo nga amigo, barkada, and aside na Pastor, ikaw nahimo kang ginikanan sa mua. Salamat sa imong guidance sa mga tabang nimo sa mua, labi na sa kwa Pastor nga papapuyo nimo diri sa balay kauban sa church. Salamat Pastor sa pagpagamit nimo sa imong kinabuhi para sa Ginoo, ug tungod ana kay na-appeal me. Salamat Pastor sa tanan nimong kuan, sa tanan. And then Pastor, kanang ayo mo na tikaran ka ba na busy kung asa man mo hunahunaan ninyo nga naami diri nagpaabot kaninyo, and hopefully nga balikon jud nimo. Salamat sa imong memories diri kanamo, sa guidance, sa imong mga kabuang o sa imong mga uban pa nga kayo di sa mua. Amen. Hello, Pastor. Magpasalamat mi nga pamilya sa imong nga kinabuhi nga imong gipagamit sa Ginoo. Labi na sa imong pagserbisyo diri sa FBC Buhisan. Salamat sa pagtudlo sa amoa. Salamat sa imong pasensya o pagsabot man diri sa amoa. Blessing ka sa amoa nga pamilya, Pastor. Padayon mi nga magaampo sa imuha o sa imuhang pamilya, labi na nga nana mo sa layo. Amping mo kanunay, and God bless. Lopas 1, 2, 3, 6, 9, 12. Kabulang kaon sa pasabutan na pasa. Di na ba yung nagsugo ng tanan. Hallelujah. Di lang ko magseryoso kay bulang ko seryoso naman ilang mga message sa imuha. Nya kurusyon na agad mo hilak later in nagdespedida nimo. So mag-recall na lang ko sa ato mga memories together nga katong naapapod ko dira. So kanungdom ka atong nanaklong tayo nilang Julius dito sa Kalasangan nga hapit kang pusilan tungod sa imuhang costume nga sibra-sibra. Nya katong camping nato sa pamutan nga nabasted tungod kay start ng lockdown. Sa pagsagop nato ilang ko ikot iglang Ate Hazel nga minsan maglinumbaan na pata nilang Julius, Arnel, nilang Hill. Nya uman tabi-tabi pata dito. Nya minsan may kaong pagita sa ilaha, susod na kayong pamahaw. Nya sa pagpangaligo, bisag asa, sa fellowship, nga kanumdum pa ko, nga katong one time, kuyog mga youth, nga nag-ihaw mong isda, nga wag ko ninyo binli, sa mga unexpected food trip, sumestisa, nga huwag mong inasal, nga dago kay tagkaon, kuyog mga youth. Nya sa mga times nga makikaon ta sa laing balay o
sa mga birthdayhan pod. Og sa ano pod kinundom pa ko katong nag-movie trip ata kuyog mga laki nga tanaw pa ta Godzilla ato nya tungod nimo pas daghan kog ato ang lugar experience ug natiluan nga lami nga pagkaon sa mga pod mga suggestion pod nya those memories are forever treasured pas as I recall ani nga mga memories lapaya nato ato nga time kirepli kayo ta wala mga wa tay libog sa Motas Julius wa kayo tiglubog katawa tag maayo og labis tanan kaong putag maayo. So dire ra ko seryoso gamay. Salamat sa Ginoo pas yan experience nato atong tanan. Salamat sa Ginoo nga nakaila ko nimo og tungod sa Ginoo daghan tang memories nga nabuhat. Salamat sa mga istorya nga seryoso ug di seryoso. Salamat sa imong hugot nga pagtuo nga always nimo ginasulti. Salamat sa friendship nga na-experience nako dira kanimo. So spread love, good vibes, kindness, friendliness, laughter sa bagong lugar, ministry, simbahan kung asa kag butang sa Ginoo pas. Og labi sa tanan ang pulong sa Ginoo. Karen, ikaw nang bahala sa umigo. God bless. Himat. Bye-bye. Ay, Pastor, may gabi Pasalamat ko, Pastor, sa imong kaayo. Kay dili ba tungod nimo, Pastor, ug tungod sa Ginoo dili ko mausab ini akong pagkabadlongon, Pastor. Dako kay ko pasalamat mo, Pastor. Ikaw kay mobiya ka na mo, Pastor. Inigbalik nimo, Pastor. Welcome gyapon ka nako, Pastor. Pag-amping, Pastor, sa imong biyahe nga magmalipayon ka dito sa Manila, Pastor. Gabi, Pastor. Salamat kay Pastor. Salamat kay Pastor sa pag-share mo sa grasya, sa kaluwasan. Salamat kay Ginoo na Pastor nga. Ikaw may gihimo sa lugoon sa Ginoo nga parang masiran ko. Salamat ko sa Ginoo sa akong kausaban. Salamat kay ko na Pastor. Pastor sa imong pagikan, Pastor, pag-amping mo Pastor. Sa kay wala ako'y mahimo kay dili kani ato ang kabubuton kani sa Ginoo nga ana kay asahin sa Manila. Kung balik ka ngari Pastor sa buhisan, open permi ang atong balay alampuanan, Pastor. Welcome kami permis sa pagbalik, Pastor. Salamat kayo. Maora na. Hi, Pastor. Naalang ko i-message ni mo, Pas. Pasalamat ko, Pas, nga nagkaila ta, Pas. Pasalamat sa ko nga tungod di mo malipayon mi permi. Maora na din. Mentag magmalipayon ka dito sa Manila, Pas. Amping ka permi dito sa Manila, Pastor Harold. We love you, Pas. Hey, Pastor. Baita, okay ra ka sa paglarga di mo. Tapo ampo na mamping salamat, Pastor. Salamat, Pastor, sa pag-share mo o kaluwasan na mo, Pastor. Salamat sa iyong kayo. Salamat sa pag-join mo sa mga lakaw sa pag-basket mo. Salamat, Pastor. May tanga okay ra kanya sa Maynila. Gampong, Pastor. Dayon gede ka, Pastor. Sad kayo. Dito, Pastor. Bisan bago dati ka nakaila. Imong treat di rin ako suod na kaayo. Unexpected gid kaayo, Pastor nga. Kaila ko, Pastor nga parihan mo. Sa tanang Pastor nga akong nakuanan nga ka ng sabay gid, Pastor. Ikaw ra gyud. Bisan gamay nga panahon, Pastor. Grabe gid imong gihatag nga memories na mo. Mingawan gid mi nimo, Pastor, kay wala ni mga agda na mong laag, mamutong ta. Bisan sa gamay nga panahon, Pastor, nga nakauban ka na mo. Grabe gid ako kalipay nga nakailati ka. Salamat gid kayo, Pastor, sa tanan nimong gibili nimo diri sa buhisan nga memories. Daghan ming mingawan nimo, Pastor.
Bitaw pastor, bye-bye. Basta amping mo diha sa Manila. Og ni Ate Karen, og ni Baby Drag. Hi pastor, mayong buntag diha nimo di ay kanang naday ko'y message para nimo imo ginagmay. Bitaw pastor, salamat kay nakailan ta pastor. Salamat sa mga memories nato og banding-banding dili jud nako kalimtan sa imong pagsikig katawa diri nako. Salamat pastor kay katong time na nakoy problema na adjud ka nga ni advice nako. Salamat kay pastor nakapagawas ko sa akong problema diha nimo. Salamat kay pastor di jud nako kalimtan nakailati ka. Bye bye pastor, amping kadiha permi og sa imong pamilya. Hi pastor, na ako'y i-message nimo pastor. Salamat pastor kay bisan badlongon ko pinangga gihapon ko nimo og makigsuod gihapon ka nako. Salamat pastor kay nakaila ko nimo pastor. Salamat sad pastor sa pagtudlo nimo nako og sakto nga binuhatan. Pasalamat sad ko pastor sa imong mga wali. Then pag-amping sa Manila pastor, love kay ka nako pastor. Unta pastor daghan kag makaila ngadto sa Manila pastor. Kung ningawon nimo pastor, mo chat lang nimo pastor. Amping ka for me sa Manila pastor Harold.